May gabi guys, welcome back sa itong channel, Che Vlogger YTC. Please like and subscribe. Gabi na karon guys, mga alas 6 naman siguro sa gabi. Bag-o lang minahuman og paniyapon. Ato ang mga tanom. Basa kay sa ulan. Kay sayo kay nag-ulan diri guys, mga alas 2, alas 3 naman siguro to, nag-ulan na. Nya hangtod pa karon. Ulan. Bugnaw ang panahon. Guys. Diya sa inyo ulan bagyapon guys. Ulan bagyapon. Tas gawas sa tempa. Nasa tikwaon guys kay. Nalak na ko among gate. Asak. Mangka si Sedi. Itong agrihan mo ba ni? Hindi mo ni mo. Gutom na ka? Gutom na ikaw? Sidi? Gigutom na among iro? Gigutom na ikaw? Gigutom na. Gutom na siya, oh. Gigutom na among Sidi, oh. Gigutom na ka? Na-prepare naman si daddy. Gutom. Sa guys. Sidi guys. Gutom na ka? Gutom na? Gutom na si Sidi? Ito, nag-prepare naman si daddy. Nag-prepare na si daddy sa food. Sa gawas. Ta. Madilim na guys. Diyan ka. Madilim na dito sa labas. Madilim na. Ito, baga pa kayong dagom. Madilim na talaga dito sa amin ngayong mga oras na ito guys. Saka yan, yung halaman ko hindi na ninyo makikita. Gilakaw man good mi ganina guys na wala ko ka-update sa ato ang mga tanom. Ma na lang puhon i-update tamo ugma puhon sa atong mga tanom. Atong kamuti tops diri guys, ubuyag na kaayo. Ato ni ang harbisan ugma. Kay magkuanta. Maglasat ta ugma puhon. Ana. Di na kay maklaro. Kay kuan naman. Gabi na gabi. Ay na magtabok diha, di ra mo ana. Kulong babit mo diha, kulong babit ana. Di na kay maklaro. Gabi naman. Ay nagpatalit higid ako. Uso ra baron ang sipon ug ubo. Na kay ninyo maklaro guys. Ugma na lang kay update mo sa atong kuan. Atong mga tanom. Mga harvest pud tagamay ugma guys. Saan to na ta? Gabi na kaayo eh. Balik ko na ako. Gikan man good mis ubos guys. Nami tuyo dito sa Agusan. Bayan sa kay papang ba sa mga senior citizen. Ganina. Nalangan-langan mi.
Anya wala ko kadumdum og video ba. O kinta tong nga mahimo na tong content na karon ko kadumdum nga law wala pa man day koy content para sa YouTube. O ni nga inani na ang oras nga nakabuhat kong content ngit-ngit na. O nya tato ka ng magluto na lang unta ko ba para sa panyapon na di man mi manyapon diri guys. O gi-skip na mo ang panyapon. So mo to nga nangapira mi nangapipan dayon. Late na karon na mga alas 5 pasado. So di na gid ta manyapon ana guys kay busog naman ta. Sa pang kuan na to sa atong pagpangapi. Itong mga tanom diri sa atong gawas guys. Na siya itong mga tanom buyag na kaayo. Labi na kay nagsagunson ang ulan. So happy kaayo sila. So man na mamig pangapi. Pagali na biyaan oh. Sulit. Mo tungaon? Pang iikuan kay kung ihurot ba ni o dili? Ayaw na lang. Ha? Ayaw na. Dili siya ihurot? Ikaw, naros imo. Naghanda si Tony og kuan para bahog sa mga iro. Kadua raman mi magpakaon diri sa among mga iro guys. Duwa raman sila si Sedi og si Butchoy. So ipakaon lang na namo siya o buntag o gabi. Wala sila paniog to. Ang uban gali nga tungod sa kadagan sa ilang mga binuhi, kausara sila magpakaon kada gabi ra. Na maluoy man ta nga kausara siya pakaunon guys. Mo nang kaduaon lang namo kay duwa ra man sad sila. Duwa ra sila. Sige na ra batog hangad-hangad si Sidi. Baba. Hayag na ba di? Oo, hayag na dai. Yurot na lang na. Alam naman kaayo na og bibilan-binlan pa nimo ana. Yurot na lang na. Unsa day ni? Tumpahan. Awi mo nagibalhin diya. Nang limonsito guys nga gikan sa Cotabato. Tapos akong magulang nakadala mo kog limonsito na akong gibahin-bahin guys. Itagaan po nako akong mga igsuon nga lalaki dito sa Ubos, dito sa Cagayan. Balag nahulog yun to siya tag sa kasalmon ra. Tag sa kasalmon sumura po ni nabilin sa amo. Ako mo himuong juice. Bahin-bahin lang. Kay mura may akong nadala. Kay usbon ko rong timing man ang among pag bakasyon dito kay dili season sa ilang kanang timbunga sa Lansunis ba. Ang ilag yung prutas dito guys kay Lansunis gyud kasagaran. Then naay dayoy durian. Naapo dayoy nangka, naay santol. Pero more on ang daghan gyud dito Lansunis na arong timing ang among pagbakasyon ni Papang dito kay walay bunga. Sa sunod na lang siguro po inigbalik na mo. Nya makakuyog na dayon pod ni si Anthony. Puhon-puhon. Gapon ko mga kuyo kay nanay mga iro. Basin day nanay bakante ba nga mo bantay diri.
Nami bakante dayon nga mubantay diri magbawg lang sa iro guys. Magbawg sa iro nya mo stay diri sa balay. Basin day nay bakante. So makakuyog na ka. Oh. Kay nindot dito guys akong magulang nga among gibakasyonan kay nindot dito kay ilang lugar dito guys kay kanang kuan ba malinawon peaceful ang nakakuan lang dito guys kay daghan gyud iro. Moray risky dito kay daghag iro. Nya. Ganahan ko dito guys kay kanang aside sa daghang punuan, aside sa daghan nilang mga tanom, kanang makalantaw kag taas-taas ba. Kay kuan man to dito, di man gud to dito subdivision. Lay rabi nang subdivision o wala sa subdivision guys no. Na. Mas the best gid nang inana ba kanang magpuyo bitaw ka nga burag layo-layo sa silingan bitaw manay nindot gyud pero saan man na dinhi man mi naka-base gyud pero okay gyapon guys kay malinaw gyapon diri sa amo guys pero buyag diri sa Derbisi Homes pero buyag lang sad gyud hinuon dinhi. Ang kuan lagi diri kay banda-banda bawa tay makita ang mga kanang daghang kahoy kay syempre subdivision baya mo bay na naka-diferensya pod pero so far pero buyag diri sa Derbisi guys wa gyud mi magbasol nga ni ambi diri nagpuyo kay malinawon super ka malinawon diri. Nang lindot lang dito kay naay farm nga gimanage ako ang brother-in-law. Kato nga farm kay sa iya tong magulang. Sa iyang magulang niya. Siya nagmanage kibali. Wala siya trabaho. Modyo to iyang trabaho dito ang katong farm sa nagkuan sila dito nabuhi og tilapia, mga hito. Unya nagmanage sa atong mga tanom dito nga mga kuan, ilahang napod sila dito ilan sunisan. Bless kay sila guys kay gibinlan sila sa ilahang ginikanan og kanang mga inana ba kanang lansunisan mga prutasan ba gibinlan sila og kanang luog-luog pod nga yuta nga enough pod sa ilang pamilya nga karon na ba nga ilahang mga anak sakto-sakto gyud bitaw. Bless kay sila super bless. Balag inana lang ang kahimtang simple lang ang ilahang kahimtang dito guys pareha gyapon sa amo diri simple lang ang among panginabuhay po diri guys. Importante nga maka kuanta guys, Makabitsong kada adlaw. mura magida ito mga pagandoys kinabuhi guys no nga malinaw na atong pagpuyo, wala lang tay mga balatian kung naaman o galing matambalan ra, wala ginana ba. Nya kanay na naragod na makabayad-bayad ta sa ato ang mga bayronon like kaning sa kuryente. Importante bigig kay na balag watay sudan basta makabayad ta sa kuryente guys. Og ang tubig, the most especially gid ang tubig. Nya. Hinana ragod amo panginabuhi po diri ni Anthony. Nga mo saligan na lang kanang iyang pension pohon. Nana gid. Simple ra kay mo pangandoy diri. Wa na magalit mi nagkanmingon kung negosyo kay para daw nay income kada adlaw. Wa na gid yan. Wa na mi nanulod ang mga negosyo guys kay kung mingon kag negosyo kung para gid nas amo ang among kuan para gid sa amo ang negosyo sa una ra. Dili man mi business minded. Dili man mi business minded guys. Kay kung siguro kung utang minded ra. Utang minded kung siguro kung gitry nako kay moingon sila try lang good ana gamay. Kung gitry na nako sa una ra unta guys katong pag-undang nako pero wa man gyud ko taga-ig chance nga kanang business bitaw. Wa ko taga-ig chance in ana. Mo nang inaana ra. Mura good simple ra mo kinabuhi diri guys diri sa Derbisi Homes diri sa Damilag simple ra mo kinabuhi diri. Kung unsay naa malipay na lang pud ta. Di ba? Ito ana si CD. Ito ana. Baugan. Ganina rin taon taglantaw-lantaw dito sa pertahan. Kaya among gipakaon sa ila guys kay kuan man kanang table food ra man among gipakaon sa ila guys kanang pagkaon nato ba. Wala mi nag-anad sa ila og dog food. Kay ngano gitry na namo atong papi pa sila. Kaon sila pero dili gyud nga katong burag ilang hotdon ba. Palit kag 1 ka kilo
Katong papi pa sila ha. Kaon sila kaon. Unya di man nila hot dun. Okay unta tong dog food guys ba kay kanang dali ra bitaw nato palit ra ta dito isa ka kilo pwede ra man na daginuton. Na ang kaning dog food kaning pagkaon nato kay unsay gani sa Anthony muguna-una na pud unsa na sad kay ato ipakaon sa ila bay ba? Ana unsa na sad kay ato ipakaon niya. Usually gid ba ipakaon sa ila guys kay sardinas. Sardinas kay matud pa nila ayaw ipakaon og sardinas kay magkagid daw kagid. Kaloy sa Diyos pero buyag man in taon si CD. Uy wala man taon nagipangkagid silang butsoy. Nagdako man akong mga iro sa una guys buyag man to sila nandagko man to sila nga ipakaon na mag sardinas table food. Anad ra pud na siguro guys no nya na pud sad siguro yung mga mananap or kaning para sa iro bang akong ipasagunso nimo kog sardinas magkagid sila na pud sad siguro iingon ana no. Basta kaya ang among mga iro diri mo ipakaon sa ila kay pagkaon ra pud nato. Kaon ra nato. Na usay si CD kay kuan kanang sumuhan siguro bitaw siya. Una mga pugos na lang pugkog luto ug kuan mag-stock man ko diri og kuan guys kanang manok bitaw kanang mag-stock og kanang sa kanang sopak kanang likod sa manok bitaw kana. And then kanang ulos manok nya kung mag-stock po ko usay tiil sa manok kay usay sumhan sila sa uban na sudan at namo diri na magluto na po dayon kog kanang brag adubuhan ako sila ba adubuhan moapil pod mi kaon anak guys. Adubuhan ako sila nalamian day kay sila basta manok ang sudan guys. Nalamian pod sila sa pagkaon nga kanang talagsa ra gid nila bitaw makaon. Morot na nila. Nya amo sa nang pataud-tauran ng sardinas kay gisumhan man sila. Labi na tong tos gawas si Butsoy, tos gawas na mamiiro dito sa gawas guys nga among gi-cage. Mas magulang kaayo to ni CD guys. Kay si Butsoy kay mudaga naman to siya 5 years old ba? Burag mo 5 years old na si Butsoy mo man to iiro na mo before si CD. Nya. Kani si CD 1 year old pa ni kapin. Mag 2 years old ni siya pon sa January. Pero dakuon lang siya nga klase sa iro. Ambot unsa gyud breeding ani. Maglibog man mi. Basta kay dakuon nga klase si CD. Dakuon siya nga klase. Ito ana. Kaon na. Nagkaon na. So, maro to guys. Atong update karong adlaw. Jud ko kay mo og sakto gyud na content update lang nato sa mga among mga activities karong adlaw guys. Maro to. Thank you so much guys for watching. Please like and subscribe Chef Blagero YTC. And thank you to all my subscribers. Ay sinta na ta guys. Thank you so much sa mga bag-o na ko nga nag-subscribe. Thank you so much guys. O pasensya na mo sa atong mga simple lang ang mga content kana dinhi sa akong channel sa Chef Blagero YTC kay maulagi atong content guys is kuan lang gid siya kanang more on sa amo ang kinabuhi diri sa akong kinabuhi uban akong pamilya uban akong bana uban ako ang papa nga si Father Earth nga kasagaran nako kuyog dito sa Facebook nako guys paliyog kong bisita dito na ako Facebook guys Chef Blagera naa dito paliyog ko bisita dito guys kay basin malingaw mo dito guys sa ako ang Facebook kuyog na ko si Father Earth. So thank you so much guys for watching and we will see you again next time. Bye bye, good night.